Guys na ako i-share sa inyo. Kanina mga alas 12 na ako'y nadunggan nga lain kay nga tingog. Kamulo ko kapaniud to. Nadunggan na ako. Niya paghangad na ko sa langit, murag dito sa langit nagikan na tingog. Ngilingig kay siya paminahon. Ambot lang kung tibuok manulob na siya na itabo. Gaong paminaw sa kawanangan man gid. Wag sa langit siya ba nagpaglaing gid paminahon gid. Ato kay paminahon. Ngilingig kayo. Dili ka na siya epekto sa kaning climate change karon. Lain kay paminaw no. Bayo!